Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, gihiusan nato atong mga pag-ampo sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria atong inahan sa kanunayng panabang ug ni Papa San Juan Pablo II kansang kapistahan isaulog sa simbahan karon. Aron maandam kita pagsaulog niini, maghinulsol kita sa atong mga kalapasan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga naglingkod sa tuo sa Amahan, aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluyi anon ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala, dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan ug way kinutuban, nga nagbuot ka nga si Papa San Juan Pablo II magtudlo sa tibuok mong katawhan ug nga mabantog siya sa pulong ug sa panigingnan. Tungod sa iyang pangama, bantayi ang mga magbalantay sa imong simbahan, uban sa katawhan nga imong gitugyanan kanila, ug itugot sila diha sa dalan sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, ug ayaw na padaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa pagkasala. Hinunua, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga patay na apan gibanhaw. O gitugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa katuyuan nga matarong. Kay kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, sanglit dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios. Nan, unsa man, magpakasala ba di ay kita, tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios. Dili, nasayran ninyo nga kung magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mosangput kini sa kamatayon. Kung magmasinugtanon kamo sa Dios, ayaw kamong himuong, iya kamong himuong matarong. Apan, salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga dadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong ginapang sa ngalan sa Ginoo.
mga tao bato ka nato. Ilaw ta kitang gilamoy nga buhi. Diyang ang ilang kapungon na haling bato ka nato. Unya nalungsanon ta kita sa katubigan. Mabanlason ta kita sa masulog nga sapa. Lapaw ka nato maharuson ta kita sa makalilisa nga katubigan. Daig-on ang Ginoo kay wala kita niyabiyain. Nausas sa katupunon nga ilang mga ngipon. Iluwas kita'y ngugo sa kalanggang. Ikan salitag sa mga ngayang nalugtiong nalitan. Ug makalingkawas kita nga atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Malindog palihog. Mahalang suko kanang aglakihan ko o Ginoo lamdagi ko sa suko mo. Hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Dayon Ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Timan ikini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kanusa moabot ang kawatan, dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam. Kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya miingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan ug maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon, pagdumala sa panimalay ug paghatag sa ubang sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa hustong panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang agalon maghimo ni adtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kun kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon, ug unya magsugod pagpamunal sa uban niyang mga sulugoon ug magpalabig kaon og inom ug maghubog-hubog.
ug unya mahibalik ang agalon usa ka adlaw ni ana nga wala niya paabuta ang agalon. Tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa giaguman sa mga ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan wala magtuman ug dili magandam, silutan sa daghan nga latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod sa buot sa iyang agalon, ug magbuhat og butang nga tungod niini angayan siyang latoson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Tinaw kaayo ang imbitasyon sa atong Ginoo sa ebanghelyo karong adlaw. Nagdapit ang Ginoo nga unta sa kanunay mag-andam ta ug dili ta mo kumpiyansa kay wala ta nasayod kanus-a mo abot pagbalik ang Ginoo o kanus-a ta niya tawgon pagbalik kaniya. Apan ang pangutana karon mao kini, unsaon man ako pag-andam kanunay ang akong kaugalingon? Og dinhi mutan-aw ta sa panigingnan sa santos nga atong gisaulog karong adlaw, Papa San Juan Pablo II. Tuguti ko pagpunting og duha lang, kanindot kayong pagtulunan gikan sa iyang kinabuhi, aron kita makaandam gayud sa pag-abot sa Dios. Una, pag-ampo. Si Papa Juan Pablo II, kanunay gyud nga nag-imbitar sa tibuok simbahan to be fervent in prayer. Dili lang mga pangadjion nga atong giampo, kundi sama sa imbitasyon ni San Pablo sa iyang sulat sa taga-Tesalonica, a prayer without ceasing. Nga bisan diha sa atong pagtrabaho, sa atong buhatan, nahimo ning kahigayunan aron mahimamat nato ang Dios sa kanunay, thereby rendering us able to pray without ceasing. Og labaw sa tanan, pag-ampo og atong pagdebosyon uban sa mahal nga Birhen Maria. Haum kaini kay Miyerkules man karon, pasidungog sab sa inahan sa kanunayng panabang. Si Juan Pablo II dako kaayog pagtahod sa mahal nga Birhen Maria. Gani niadtong gipusil siya adlaw nga Mayo 13, 1981. Matod pa sa komentarista, the would-be assassin na sayop yun pagpili sa pitsa. Kay katong adlaw dako kaayong piyesta sa Birhen sa Fatima. And when he recovered, niadto siya sa Portugal ug gibutang niya ang bala nga nakuha gikan sa iyahang gunshot wound ug gibutang niya sa korona sa mahal nga Birhen Maria. Diha sa iyahang pagdebosyon makanunayong pag-ampo kauban sa mahal nga Birhen Maria, when we pray together with Mary, our daily lives are preparations for eternity. Ikaduha og katapusan mga igsuon, si Pope John Paul II nag-imbitar gyud nato kanunay to cultivate joy in our hearts. Anang moingon siya joya sa Italian. Kining maong kalipay dili lang fleeting emotion nga naa karon unya wala na. Lipay karon kay nakadawat tag sweldo, inig kahurot na minghoy naguol na. Instead, it is that disposition of the heart that is filled with the presence of God. Matud pa kuno, joy is the flag of the Holy Spirit. Kung moadto ta sa Buckingham Palace dito sa London, punaa diha ang monarch, anaa pod ang flag i-raise nila. Kung masuroy ta dito, kung moagi ta nga naa ang ilang flag, makaingon ta,
the King of England is in the house. Mausab ko na ang joy. It is the flag of the Holy Spirit. Nga kunaa ang kalipay atong giradiate makaingunta, the Holy Spirit lives in our soul. Mauday ni pangutana atong mabitbit karon. Unsa di ay ang dominant nga disposition sa akong kinabuhi, diha sa pamilya, diha sa buhatan, o dinhi sa katilingban nga atong gialagaran. Nagsigi lang ba kog kasuko? Isapot badlang ko kanunay? Sige lang ba ko napuno sa kahingawa o kahadlok? Nag-imbitar si Juan Pablo II, dinhi kanato nga unta halinga nato ang kalipay, because that is the indicator of the presence of God together with us. Ug kun naa ang Espiritu Santo kanato kanunay, giandam nato atong kaugalingon sa paghimamat kaniya sa wala nay katapusan didto sa iyang kingharian. Mao nga sa atong pagpadayon ning Santos nga misa, hatagan unta ta sa grasya nga kanunay magminatngunon, kanunay nag-andam, labi na diha sa atong makanunayon ug masubsob nga pag-ampo ug labaw sa tanan. Atong gisaulog ang bunga niini nga mao ang kalipay nga walay katapusan. Manindog kita, magampo kita alang sa atong nasod, o Ginoong Dios among magbalantay. Dungga ang pagtuaw sa imong katawhan sa Pilipinas, samtang kami naglakaw ni ining walog sa kangit-ngit. Midangop kami kanimo, nagpaubos, samag nahisalaag nga mga karnero, mabalakong naningkamot makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa makaulo, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, O Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch, nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, O Ginoo. Sanglit, pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan, pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo ug tig-patuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagkahilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami, O Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong mulahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan, ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan, gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon, hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag usa sa adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikong
pagpamulitikang binayran. Kung ang Ang katawhan itawag sa akong ngalan, mapahiubos sa ilang mga kaugalingon, o mag-aampo o mapangita sa akin. Pahiuli ko ang kaayos sa ilang nasod. O Ginoo, Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo ug gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami, o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami, ug gisuluban ug bag-ong pagkatawo diha ni Kristo. Umari ka, o Espiritu Santo, baguha ang palagway sa kalibutan. Baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuuran, kaangayan ug kamapaunguron. Ginoo, kaluy-i kami, Kristo, luwasa kami, Espiritu, bag-uha kami, inaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Manglingkod, paliho. Dahawata, O Ginoo, hininga mo, mga kasasa, ihimaan sa mga sa bawang santusan. Kinipano, kinipino, pinamasa ka sa tao. Ang imong mga grasya, bumasa mo, pag-aniya, ihihatag na kanamo, o langit ng amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining atong halad ug sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa mga kamot. Alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok tibuok santos nga simbahan. O Ginoo, naghalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdayig, sa among pagsaulog sa piyesta ni Papa San Juan Pablo II. Pinaagi niini, nagsalig kami nga malingkawas sa mga kadaot karon ug sa umaabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausap ka nimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Padarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot magsadya ang simbahan sa piyesta ni Papa San Juan Pablo II, sa ingon nga imo kaming gilig-on sa panig-ingnan sa santos niyang kinabuhi. Imo kaming gitudluan sa iyang pagwali o gipanalipdan sa iyang pangaliya aron makapahimuot kayud kanimo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagdayeg kami sa imong kahalangdon
sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kalahong. Puno ang langit ug yuta sa imong himayan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Gayong lang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabuhay, si Kristo bumalik muli. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himua kami nga ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose nga iyahang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Ihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Mga igsuon, maghiusa kita pag-awit sa amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon, kapag balik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man naging harian ang kahubukang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kami. Ipakita ta ang panag-inig sa unay, panagdait, manaa kaninyo. Mga igsuon, maukini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Paripamulong mo lamang mamaayo ko. Magampo kita, o Ginoong Dios namo, sa pagdilaab pag-ayo ni Papa San Juan Pablo II ni ining maong kainit, sa kanunay nagtahan siya sa iyang kinabuhi alang sa imong simbahan. Itugot ngang Eucharistia nga among nakalawat, maghaling unta diri ka namo sa kainit sa gugma, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Tugyan nato atong pamilya sa panalipod sa Dios by invoking Saint Michael. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the malice and the snares of the devil. May God restrain him, we humbly pray. O Prince of the heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the other evil spirits who roam through the earth, seeking the ruin of souls. May Christ reign in our hearts, in our families, and everywhere in the world, now and forever. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kami. manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios.
ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, bawno natong gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat Salamat sa Diyos.